adlaw sa alas 11:59 sa gabi ang deadline sa registration sa pagparehistro sa mga SIM cards. Hayan Y extension matod sa NTC. Moong pahimusli na ang kahigayunan sa wa pa kaasikaso ni ini. Matod sa NTC, may kahigayunan pa ang mga wa nakaparegister nga magpa-assist sa mga booth sa telcos nga nahimutang sa NTC compound. Sa datos sa NTC sa tibok nasod sukad July 19, kapina sa 104 million ka mga subscribers ang nakaparegister sa SIM. 61.4% pa kini sa mga subscribers. Butang nga matud pa buot unta sa ahensya nga mapunan pa. Busa mga kapuso, sa mga dili makatuman, direktang ma-deactivate ang SIM pagka Hulyo 26. Ang mupalit usab og bag-ong SIM, gikinahanglang mag-register daan una kini magamit. This will be the first and last extension. So we don't know kung i-extend pa nila din, but we are not hoping because supposedly if they are intending to extend the SIM card registration, nanana siya idaay balaod ipasa sa Kongreso. At 11:59 tomorrow, automatic ma-deactivate ang imong number. Unless imong ipa-register. Ipa-register gyud nimo pagpalit. DCCT anyos nga na-missing niadtong Hulyo 22, Sabado, nakita na lang nga patay na sa barangay Kadiyukan, lungsod sa Valencia, Negros Oriental, alaon na 30 sa hapon sa pagkadomingo. Gila ni Police Major Christopher Castro, hepe sa Valencia Police nga si Ana Jean Sultan de la Cruz, DCCT anyos, taga barangay Lutay, lungsod sa Tayasan. Nagduda ang kapulisan nga gipahimuslan ang biktima sa wala pa kini patya. Gitumbok ni Castro si Michelle Chico Diego, ama-ama sa biktima nga suspitsado sa mong krimen. Nakaplagan ang lawas sa biktima kansang liog gihigtan og bra. Matod ni Castro nga mitahan sa kapulisan ang sospek og miangkon nga siya ang mipatay sa biktima. Apan mihimakak nga giamong-amungan niya ang biktima tungod kay kagustuhan nilang duha ang maghilawas. Patay diha dayon ang usa ka 73 anyos nga mag-uumahuman pauwan ni og mga bala ang ilang panimay sa sitio Amaga, Barangay Bayong sa lungsod sa Balamban sa miaging Biyernes sa kadlawon. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Melquiades Coronado Tilibrico nga may samad pinusilan sa nakalang-laing bahin sa iyang lawas. Luwas ra hinuon ang iyang kapuyo nga si Merigin Cordizar, 35 anyos, human gingon nakagawa sa ilang balay atol sa pagpamusil. Nailhan sa kapulisan ang tulo ka mga responsable sa krimen nga mga kabanay ra usab sa kapuyo sa biktima. Matod ni Police Lieutenant Colonel Glenn Hife, hepe sa Balamban Police Station, nga land dispute ang ilang gisubay nga motibo sa krimen. Gitumbok nga high value target na sikop sa joint operation sa mga sakop sa PDEA Bohol, uban sa Bohol MARPSA o sa Loon PNP sa lungsod sa Loon. Kapin sa tunga ka milyon ka pesos ang kantidad sa ilegal nga drogas ang nasakmit. Gila ang dinakpan nga si Joe Vincent Barnaya, 32 anyos, biyodo, nagtrabaho isip window blinds installer, taga-poblasyon sa lungsod sa Loon. Nasakmit gikan kaniya ang mga binultong puto sa gituhuang shabu nga gibanabanang motimbang sa 105 gramos nga may market value nga 714,000 pesos. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa dinakpan.